Katong nanorog og balot sa bunukan. Ipasuroy ko sa tagiya. Di Taga-asa mo po na. driver sa Ruro. Si Reniel. Oh, kuwan na ito. Kining... Taga Batangin nyo. Pasuroy ko, suroy na ko. Kay kusugan man ang balot, kay siyempre. Lami ng balot ba? Oh, lami kayong balot oy. Hay man kalami ang balot sa babae. Ha? Hay man kalami. Pures ka lami. Pero mas lami ang balot. May balibo man. Mas lami ang balot na imbalibo. Nya mo to. Na bagay sisiw. Nya mo to. Mao to. May nagtawag sa ko nga pakanon ko. Di na ako kaila. Ngano hingan to bukan na. Di man mo kaila. Siyempre, kaila ko to mga tawan na sa kwa. Kumpiyansa lang ko. Nya. Pangato na ako. Giag na ko pagkaon. Di, suod ko sa balay. Kaya may handa man po sila. Niniguro kakaon. Ingubos ko puso. Bisiti ka buok. Kuha po ng kaon ay. Unya, humba. Dagang kayo humba. Unya. Akong gikaon. Di naglami akong kaon. So karon kay naabtan na ko gabi eh. Pagawas na ako gikan sa atong balaya. Nanggawas na. Ang kasabay na ako, daga si Chubar ko, gawas po. Pag-abot na ako sa dulo sa plaza, Nya. ingkalit na ako lospog. Gay na ngayon ako tabang sa, yan, nagkuhan sa ilang buktot. Ngayon ako tabang, gitabang kong buktot. Ingon na si buktot sa kuha, si Militon. Ingon na si Militon sa kuha. Noon sa mga-idol. Tabang mo, tabang. Sa Tagalog. Tulungan. Tulungan nyo ako. Dahil nawalwalay na ako ng malay. Tapos, Gitanawan mga tulo sa akong kamot. Ing aksog lagom. nya sa English, ano siya may tawag ato? Nag-vlog na. Pagkakuha na to, di, hilog yan. Usay akong kikuhan, sige kong singgit itaw, pangitay ko ninyo tawas nga tapol o kinilkay. Nya sa ako mo to. Nun, aro mo to pagkuhan, wa may tawas, way po hilo, way tawas o way tapol. Ang gibuhat ako, Nya. isuot ko sa CR ni atong kuan na sa akong gisakan sa akong barkada. Nagunsa mga kanto. Pagsuot ako sa CR, wa ko lain na buhat ako. Parang may naamoy ako hindi maganda. Akong ikaw na akong tayo para makasolve ko. Pagka mag-solve, gisukan ako, ingon na nagkataas ang nag-apol-apol. Pasalamat kasi mo tayo mo. Pasalamat ko. Pasalamat Kay ugwa ko mo sa tayo akong mo tayo. ka mabuhi. Thank you kung mabuhay. Mo to pagkakuha na to, ingon na nga kong barkada, dito ka nalang matog sa balay nako, ay nalag uli. Ugma ka nalang mauli, pag maubos na imong fish cracker o ang balot. Pagkaubos, buntag na ko pag uli. Pag uli na ko, ingagi ko, antes ko inguli, ingagi ko leog-leog. Nagapit ko sa akong mga kaila, sa akong mga friend. Agi ko tubigan. May shortcutan man sa tubigan. Pangatlo sa tangke. Agi ko. Pag agi na ko, nagbaktas ako pangareg, alegria, salvation. Naglakaw ka ra? Naglakaw ra ko. Grabe Paglakaw na ko, nasundran ko ni tabako. Kisa mo sa tabako. Ang akong igagaw. Ang Malboro ang tawag nito? Ha? Malboro, kitabako man. Oh, Malboro. Malboro. Malboro ka uban sa Winston. Good. Pag wala na ako, naagihan ko salvasyon. Ingingon na siya, gaw. Asa makagaw. Okay. Pag mauto, pag ingon na ako siya nga, balik karanasan na ako karong gaw. Gihiluan ko gaw. Isa lang kaputahe gaw para ma-solve ko gaw. Wala naman ko ka padongnan kay sa akong unon na
O di ko ni teknikan, patay kayo ko anong oras ha. O sige buhat nako. Nga, ang binta sa balot, wala ko ilapte. Siyempre, i-remit pag yun ako sa driver sa Roro. Nya maayo yung Daniel. makasabang kasi mong uyab, di ba? Mayon tayo kung nagbot-bot sad ko. Nagbot-bot sad ko. May kaltas ang akong kuhan. Maibanan ko na ngaling sa Pero balot. na ko hangyo sa mga dumeng. Mangayo ko niya to katong agam-agam nimong tae. Oh, pwede! Pwede ka malibang karon? Ha? Pwede ka malibang karon? Di kaso lang, di lang ko kalibangon. Di ang pangutana gani. Usa man to basa o tumol? Tubol. Makaon makanan tumol? Ha? Basta magluya ko naglunok Dugmokon man ang tubol. Para gusto ni mo ganan makatubol ka, mangita kag isa ka dosin ng bayabas. Pero epektibo. Epektibo yun. Ako ka istorya po mawawan ta. Epektibo yun. Nya. Lamig yun kayo. Tamis. Murag dili ka pangagdag silingan ang kalamig. Ayaw. Hmm. Testingan ko na to. Tising. Testingan ko magpahilo ko. Muna mga kabakyard ko, ang solusyon sa inyo kahit unting ilap lang, Nya. sa tinood lang, ang solusyon sa inyo na ugwa na mo'y madagana sa hitambal sa hilo. Ang kining tawas, ugway mo'y tawas makita og kining kinilkig, Kaon mo tae. tae kaon ninyo. Kunting idlap lang, solve na inyong ginawa sa tae. Speedy yun. Patnubay at gabay ng magulang. Sa mga bata nanonood. Nanonood ngayon sa telegrama ngayong gabi. Muna